Mateo Kapitulo 6. Matnguni, nga dili ninyo ipasundayag ang inyong mga maayong buhat, kung ingnon ninyo ni ana. Dili kamo makadawat og ganti gikan sa inyong amahan nga tua sa langit. Busa, Kung muhatag ka mo ginabang, ayaw kini ipanghambog sama sa gibuhat sa mga tigpakaron ingnon, sulod sa mga sinaguga ug sa kadalanan. Nagbuhat sila niini aron daygon sa mga tao. Apan sultihan ko kamo, nang naghimo niini, nakadawat na sa ilang ganti. Kung pananglit mutabang ka sa usa ka taong kabus, tabangi siya sa paagi, nga bisan gani ang labing suod kanimo, dili masayod niini. Himua kini sa tago, ug ang imong amahan nga nagtan-aw sa imong gibuhat, muganti kanimo. Ug kung magampo ka, ayaw buhata ang gihimo sa mga tigpakaron ingnon. Gusto silang magampo nga magtindog sulod sa mga sinaguga ug diha sa mga iskina sa kadalanan aron makita sila sa mga tao. Sultihan ko kamo nga nakadawat na sila sa ilang ganti. Apan kung magampo ka, sulod gadto sa imong kwarto, unya sirhi ang pultahan, ug pagampo ngadto sa imong amahan nga dili makita, ug gantihan ka sa imong amahan nga nagtan-aw sa imong gibuhat sa tago. Sa inyong pagpuasa, ayaw ipakita nga nagsubo kamo, sama sa gibuhat sa mga tigpakaaron ingnon. Gipasundayag nila ang gutom nilang panagway aron mailhan gayud nga nagpuasa sila. Sultihan ko kamo nga nakadawat na sila sa ilang ganti. Kung magpuasa ka, panghilamos og panudlay, aron walay mahibalo nga nagpuasa ka, gawa sa imong amahan nga dili makita, kinsa nagtan-aw sa imong gibuhat sa tago, ug gantihan kaniya.